3, 2, 1! Welcome to my channel, Kuya Jeff TV. Ayaw! Oh, sarado na. Guys, mama guys, magpasalamat ko ni Ja. Tapoy na ko ipasalamat ko. Susi mo tungod kay ikaw ang ginikanan. Ug ikaw akong mama. Ug mami pagkadul. Ug mami pagkadul. Ma. No. Salamat ma. Aray. Ma. Pati ba sa sultan? Salamat ma kay yung panagwapo. Unya, buutan. Diba? May kanuhod. Ano na ba? Gusto niya ako kung may batasan mo eh. Ano si Pagkawat?